adlaw. Gikan pa din sa Cagayan de Oro City o among mission gasa sa Ginoo, among subayon paingon didto sa Surigao, dito sa Visayas o dito sa Luzon. O salamat kay sa inyong presensya nga kamo daay kasing-kasing nga maminaw. Hadyot lamang kay ni mga igsuon, mga 10 minutos lamang kini. Ang importante atong pasultion ang pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo mao kini ang makahatag natong landag, makatudlo, makagiya sa akong agianan. Kay walay lain nga istorya aning pulonga, mao kini ang Biblia. O ang Biblia mao ang pulong sa Ginoo, mao kining muhatag sa atong giya. Kung atong pastoryahon ang pulong sa Ginoo karon, tinaw ta dawaton ninyo ang mensahe nga nagaingon sa pulong niya sa gipadayag nasulat sa gipadayag 21, 22. Gipadayag 22, pasahon nato sa versikulo 16 hangtod sa 21. Sa laptod pa ng istorya, ining pulong karon nga akong pagabasahon, mauli ang katapusan nga libro sa Biblia, ang gipadayag, the last chapter of the Bible. Gipadayag 22, versikulo 16 hangtod 21. Nagaingon ang Ginoo. Si Jesus Christ niingon, mubalik ako sa dili madugay, nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ug ang una ug ang ulahi, ang sinugdanan ug ang katapusan. Bulahan katong naglaba sa iyang bisti aron sinahatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o sa pagsulod sa mga dangaan sa syudad. Apan sa gawas sa syudad, dito ang mga malaway, mga salamangkero, ang mga makikilawason, ang mga mamumuno, ang mga nagsimba sa mga Diyos-Diyos o ang tanang makakon. Versikulo 16, ako si Jesus Christ, nagsugo sa akong anghel, pagpadayag ni ining mga butangang ngadto sa mga simbahan. Taliwat ako ni David ug ako ang mahayag nga bituon sa kabuntagon. Ug ang tanan na kadungog paing na usab dari ngari. Duol kamo giuhaw ug kadtong may gusto inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabating sa mga propesiya nga anaan niining libruha. Ang magbugang niini tungagan usab sa Dios ang gipahamtang kanila nga ang katalagnan nga gihisgutan niining libruha. Ug ang magkuha sa mga panagna nga niya dinhi, uhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, ug ang iyang bahin sa syudad nga gihisgutan din niining libruha. Siya nga maoy nagmatuod niining tanan nag-ingon, mubalik gayud ako sa dili madugay. Inaot paunta dali na Ginoong Hesus. Mag-uban sa tanan ang grasya sa Ginoong Hesus. Amen. Mga igsoon, giani mi diri kay dili mi mangayo sa inyuha o kwarta. Libre ang among ihatag sa inyo igsuon. Mao kini ang pulong nga makahatag kanatong kinabuhi nga walay katapusan. Muhatag kini sa ato nga kinabuhi nga walay katapusan. Balikon ko, libre lamang kini igsuon. So ako lang gipangayo ang inyong damay kay nga panahon bisag 10 minutos ninyo na dawaton ninyo ang mensahe sa Ginoo. Dili kini ako nag-ingon ang Ginoo sa iyang pulong atong paistoryahon. In verse 12, si Jesus miingon, mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Mga igsoon, ang Ginoo nagsaad sa ato nga mubalik siya
diri sa kalibutan. Ug ang pangutana, kung siya mo anhi na karon, mubalik na siya, unsa iyang nakita sa imuha karon, kung ikaw ba nagpakabalaan, nagbuhat ka ba og maayo, ug ikaw ba nagsimba ka ba, gibuhat mo ba ang kabubuton sa Ginoo, or nagpakasala ka, mga igsoon? Unsa kay bation sa Ginoo sa pagbalik niya? Sama sa iyang gingon, mubalik ang Ginoo diri sa kalibutan ug makaplagan kaniya na nagbuhat ka og sala. Unsa kay bation sa atong Ginoo? Iha kabang dawaton o isalikway, mga igsoon, sa dugay nga panahon, dugay nga mga oras, dugay nga mga minuto, ang Ginoo Jesus Christ nagsigi og pahimangno kanato nga duol na mo samtang aduna pay panahon. Kay ang Ginoo, mga igsoon, dili na siya maglangan. Gitagaan kaniya og panahon nga maghimulsol. Mubalik kaniya og muduol sa iyang presensya. Pinaagi lamang sa iyang anak nga si Yeshua HaMashiach Jesus Christ. Mga igsoon, mao kini ang hinungdan, mga igsoon, sa mga tao sa dihang mubalik ang Ginoo diri sa kalibutan. Nagaingon ang pulong sa Ginoo sa 1 Corintios 6, versikulo 9. Mao kini, mga igsoon, kung maabtan ka sa Ginoo. At ingon ang Ginoo sa 1 Corintios 6, versikulo 9, paingon Jis, sa walay duha-duha, nasayod kamo, nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makighilawason. Sa dihang mobalik ang Ginoo, mga igsoon, nagbuhat gining mga butanga, makighilawason, nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakighilawas sa isig kalalaki o isig babae o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang nga mga malapason sa balaod. Ang nagigingon sa Ginoo, dili gayud makasulod sa gingharian sa Dios. Mao kini ang iyang ingon, igsoon, dili kini siya akong imbento. Ang Ginoo atong gipatubag pinaagi sa iyang kaugalingon nga pulong nga dili gayud makasulod ang mga tao nga nagbuhat og sama niini. Ug ang pangutana, sa dihang mobalik ang Ginoo karon ug nakaplagan ka nga imong ani imong binuhatan, mga igsoon, ko ni Kristo Jesus. Mudawat baka nga inani gihapon ang imong binuhatan samtang duol na kay siya mobalik, igsoon? Mao kini ang pangutana. Igsoon, adunay maayong balita para kanimo. Wala ta kahusgahi. Gianhi ang Ginoo diri sa kalibutan tungod kay gusto kaniya luwason. Gusto kaniya waon nga uban sa iya sa kingharian niya ug mahimo na nimo siyang amahan. Andam siya mo pasaylo kanimo. Gianhi ni diri nagdalag maayong balita nga gusto ka luwason sa Ginoo. Kay gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan ug pinaagi sa iyahang anak na si Jesus Christ. Nakabaton ka ug maluwas ka ug magpuuta sa iyahang anak. So kay pinaagi lamang sa iyang anak ang atong mga makighilawason nga lawas, ang atong pagpakakalahubog, atong pangabisyo, pasayloon ta sa Ginoo. Mauni ang maayong balita nga among gidala diri kaning igsoon. Nawata kini siya o maluwas ka. Basin na nagningon ka, nanong dili man ko tubagon sa Ginoo sa akong mga pag-ampo. Tungod kay nagkaingon ang pulong sa Ginoo, Brad. Aniya, Brad, di ang tubag sa Ginoo sa imo. Kay nawata siya, mao kini Brad, ganun dili ka madungog sa Ginoo. Kay nag-ingon ang Ginoo, Brad. Nag-ingon ang Ginoo. Ako patupagon, Brad, sa pulong Japon sa Ginoo, sa Isaias. Isaias Kapitulo 59, 1 paingon 2. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Ang kamot sa Ginoo. Ang kamot sa Ginoo
dili mo po nga dili siya makaluwas, ug dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Apan ang inyong Ginoong kalapasan maoy nagkulang kaninyo o sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa inyong pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Kay natina sa dugo ang inyong kamot ug nabulit sa pagkadautan ang inyong mga tudlo. Ulos bakak ug dautan ang inyong gipanulti. Mga igsoon, nag-ingon ang Ginoo, andam siya muluwas kanimo. Pero na siya giingon diri, apan daw dili siya makadungog sa inyo tungod sa sala. Mga igsoon, walay lain makapapanas sa atong mga sala. Andam siya muluwas kanimo. Kung mutuo lamang ka sa iyang anak kay siya lang ang makapanas sa atong mga sala. Og nag-ingon ang pulong sa Ginoo, dili siya layo, dili siya layo kaayo, duol ra siya sa imong kasing-kasing karon. Kung naminaw ka karon og ang imong kasing-kasing marang naay kapanuktok, mao kini karon igsoon dawata si Jesus Christ sa imong kinabuhi karon. Mao kini ang iyang giingon sa iyang pulong sa Gipadayag 3 versikulo 20, nagtindog ako sa puntahan sa inyong kasing-kasing ug nagtuktok kung may makadungog sa akong tingog ug muabli sa puntahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukhaon siya uban kanako. Mga igsoon, mao to akong gidala nga pulong sa Ginoo. Tinaot unta inyong kasing-kasing karon, abrihan ninyo nas nakahibalo ko nga karong adlaw dili sulagma nga nakaani ni diri karon sa inyong lugar sa salay. Gusto sa Ginoo nga luwason mo tanan igsoon sa dili pa siya mobalik. Malaot kay kaigsoon kung imo ning balibaran nga mensahe karon tungod kay ang among gidala dili kini sa among kaugalingon kundi pulong sa Ginoo na nagtingon sa imo karon, mabrihi ang inyong kasing-kasing ug dawata siya. Igsoon, kadiyot ra kay nga mga pagampo sa sulod sa usa ka minuto lamang dawata siya karon sa imong kasing-kasing. Tingna lang sa hilom bisan dili pa nimo ilitok, diha lang sa imong kasing-kasing kung gidawat nimo ni tingna Ginoo Jesus Christ. Gidawat ta sa akong kasing-kasing karon. Gusto ti ka mailhan Ginoo. Gusto ko makaila pa nimo Ginoo busa Lord. Paila sa imo karon Lord. Kay ikaw man gyud ang tinuod kaha nga Dios Lord. Anhi pailha ko nimo Ginoo, padambuha ko nimo Ginoo. Istoryahan mo Lord, makadungog ko sa imong pulong ug makaila pa ko nimo Ginoo. Ginoo Jesus Christ, giabrihan ako akong kasing-kasing aron mosulod ka sa akong kasing-kasing. O ikaw ang akong Ginoo mangluluwas. Way lain nga Dios, si Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Ginoo, salamat kaayo sa kinabuhi nga walay katapusan. Dawaton na ko ni Ginoo ug magkinabuhi na ko nga padaan ug pasaylo ako sa akong mga sala. Amen. Malamat po sa lugar sa salay sa inyong pagkawat sa pulong sa Ginoo. I-invite ka mo mga igsoon sa among website. Na aming website tungod kay wala na na-active. Amo na lang giutang sa YouTube. Ug naa dito ang among mga preaching, among mga sermon. Pwede mo visit dito sa Yahweh Ministry 101 o sa Yahweh Ministry 102. Salamat kayo o sa Ginoo lamang ang tanang himaya, tanang dungog. Glory to God. Amen.